Gipasidunggan nga personal ni Vice President ingon man DepEd Secretary Inday Sara Duterte ang nagkadaiyang ahensya sa gobyerno ingon man kapulisan sa ilahang natampo sa malampuson nga pagpatuman sa mga programa sa Department of Education. Usa na din ang programa sa DepEd nga pahalipay sa Ramadan. Giila sa DepEd ang gibuhat sa nagkadaiyang ahensya sa gobyerno ug sa kapulisan sa pag-apod-apod o food packs alang sa mga teaching, non-teaching personnel ug Islamic Studies and Arabic language teachers sa Muslim community sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao at sa pag-obserba sa Ramadan ni atong Marso. Sa maong paagi, nahatagan og atensyon ang ubang sektor ilabi na sa marginalized sector sa komunidad nga labing nanginhanglan og tabang. Without the support of the Philippine Army, the Navy, Air Force, Navy Marines, the Joint Task Forces, and all men and women of the Armed Forces of the Philippines, DepEd would not have reached 37,369